Hello mga ka-farmers, maayong adlaw. So mauni ang jumbo size nga superworm. So mauni nga edad o size sa superworm aron mahimo silang beetle. So ang proseso ani mga ka-farmers, jumbo size hantod nga mahimo silang beetle o Sopobas muriyo. So kasagaran mga ka-farmers, makuha og 3 o 5 kasimana o 21 ngadto sa 35 ka adlaw aya sila mahimong superworm breeders o beetle. So apan kinahanglan nga atong inumduman nga ang superworm dili sila basta-basta mahimong beetle, mausab o kung magpabilin ra kini nga naay kauban. So kung naay kauban, magpabilin lang gyapon sila nga ulod o superworm hantod nga mamatay. So kinahanglan sila nga ibulag, itagsa-tagsa, i-isolate sama ini. So gibutang og plastic cup, itagsa-tagsa. So kay dili man sila mahimo nga beetle hangtod nga dili sila bulagon. So gidugayon 7 ngadto sa 14 ka adlaw. So aya mahimong beetle. So ibutang ang jumbo superworm sa gamay nga sudlanan. Ingon ani. Sa gamay nga sudlanan sama sa plastic cup o container nga naay buslot. So ang purpose aning buslot aron pud sila maka ginawa. So walay pagkaon. Wala po'y source of water nga ibutang sa ila, kumbaga isulod sila lamingon. So, sunod sa pipila ka adlaw, mapatong kini og mopilo nga murag letter C. So unsa na ikaw ni? Letter C. So mahimo siyang letter C. Oh. So dili na sila mulihok. Pila ka adlaw gikan sa pagasulit, mahimo silang letter C. Dili na sila mulihok. O letter E. Letter E. Sulod sa pipila ka adlaw. So human niya na mag letter E ang panit, niini hangtod nga mapusa og mogawas ang pupa. So sa yugto sa pupa, gidugayon pod is napulo ngadto sa 21 ka adlaw. Depende kay sa kainit sa palibot. So kaagad gyapon sila sa temperatura sa atong palibot. So niini nga stage, dili na mulihok ang superworm og murag kanang puti o cream ang color. Hinahinay kini nga mo mungit-ngit samtang magkaduol as paggawas og mahimo kining makukang. So mahimong ini na yon. Mahimo silang pupa. So mo na gitawag og pupa, color white. So mahimo silang pupa, and then paggawa sa beetle o adult still down sa may tabo, ning abot sa saktong adlaw mapusa ang pupa og mogawas ang beetle. So mo na siya. Pamiro mo color white. Mahimo na silang bakukang o beetle. Color white. And then mga pila ka adlaw, 2 to 3 days, mahimo na po din silang color red. Mahimo na silang color red kining lagad-lagad nga pula. Paspas na sila pero humok pagyapon ilang lawas ani. Hangtod mga pila ka adlaw, mga 3 ngadto sa 5 ka adlaw, mugahi na ang iyahang gura o kuras og mosab ang color niini ngadto sa sinaw nga itom. So mo na sila. So mo ni ang beetle o superworm breeders. So gahi na kay ni sila. Isa pag imuning labay-labay, na basta-basta mamatay. So maunay proseso mga ka-farmers. So gikan sa jumbo size. Sa jumbo size gid ang ginahimo nga gina-isolate para mahimong superworm breeder. So mga large size 50-50 na siya. Naay mo lampos na apoy mamatay. Mas kasagana gid mamatay. So mga medium size, small size dili pwede. Kay di gina mahimong pupa. Mga matay na sila. So mao ni ang proseso sa gikan sa superworm hangtod nga mahimo silang superworm breeder o duckling o beetle. So God bless mga ka-farmers.